Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 12, versikulo 6 hangtod sa 19. Ang giingon diri, nianang gabii sa dayon na siyang itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardya. Gigapos siyag duha ka kadena o gibantayan sa mga gwardya hanggang haan sa prisuhan. Ug sa kalit mitungha ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midan-ag sa bilangguan. Unya giyog-yog sa anghel ang abaga ni Pedro, gipukaw siya og giingnan, bangon dayon. Ug diha-diha nangatangtang ang kadena sa iyang kamot. Unya ang anghel miingon kaniya, ayuhag sulob ang imong biste ug pagsandalyas. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, pagkupo ug sunod kanako. Misunod si Pedro kaniya, pagula sa bilangguan. Apan wala siya masayod kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel, kay abi niyag nakakita lang siyag pananawon. Miagi sila sa unang mga gwardya ug unya sa ikaduha, ug nahiabot sila sa ganghaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naabli lag-iya ug nanggula sila subay sa usa ka dalan ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Unya nakaamgo si Pedro nga tinuod ang nahitabo kaniya ug miingon siya, karon nasayod ako nga tinuod gayud diay nga ang Ginoo nagpadala sa iyang anghel ug nagluwas kanako gikan sa gahom ni Herodes ug sa tanang butang nga gipaabot sa mga Hudiyo nga mahitabo. Sa pagkamatngon ni Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya, miadto siya sa balay ni Maria nga inahan ni Juan nga ginganlan usab og Marcos. Daghan ang mga tawo nga nagkatigom didto ug nagampo. Mituktok si Pedro sa pultahan sa ganghaan ug si Roda nga sulugoon maoy miadto aron pag-abli. Nailhan niya ang tingog ni Pedro apan tungod sa iyang kalipay, midagan siya balik sa sulod nga wala kaablihi ang pultahan ug gipahibalo niya nga si Pedro atua sa gawas. Nabuang ka, miingon sila kaniya, apan namugos gayod siya nga tinuod ang iyang gisulti. Busa mitubag sila, ang iyang anghel kana. Sa laing bahin, nagsigig tuktok si Pedro sa pultahan, ug sa ilang pag-abli nakita nila siya ug natingala sila pag-ayo. Pinaagi sa iyang kamot misinya si Pedro nga maghilom sila ug iyang gisaysay kanila giunsa sa Ginoo pagpagula kaniya gikan sa bilangguan. Isugilon kini kang Santiago ug sa tanang kaigsuonan, miingon siya kanila. Unya mibiya siya og miadto sa laing dapit.
Sa pagkabuntag nagubot pag-ayo ang mga gwardya kay wala man sila mahibalo sa nahitabo kang Pedro. Gipangita siya ni Herodes apan wala nila siya makit-i. Busa gipaimbestigar niya ang mga gwardya ug unya gipapatay. Human ini miadto si Herodes sa Caesarea gikan sa Judea ug nagpabilin siya dugay-dugay didto. Sa atong teksto karon mga kaigsuonan, gipakita sa Dios nga nagkalain-lain ang iyang plano alang sa iyang mga katawhan. Alang kang Santiago nga anak ni Zebedeo, ang paglutos ni Haring Herodes ang nagdangat sa sayo niya nga kamatayon. Apan sa kaso ni Pedro, ang plano sa manlulutos nga si Haring Herodes napakgang. Gumikan kay milagruso kaayong gipahiling kawas sa Dios si Pedro gikan sa bilangguan. Ug imbis nga siya ang patyon, ang mga gwardya nga nagbantay kaniya mao ang gibitay ni Herodes. Apan nakahibalo kita nga in the long run, kamatayon pinaagi sa paglutos usab ang gisangputan ni Pedro, sumala sa gipadayag na ni Kristo kaniya sa Juan kapitulo 21 bersikulo 18 hangtod sa 19. Apan bisan pa niini ang Biblia nag-ingon nga ang tanang mga nangamatay diha kang Kristo pagabanhawon usab sa adlaw sa pagkabanhaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang katingalahang pamaagi sa Dios sa pagpakgang sa mga laraw sa daotang mga tawo. Ikaduha, ang pagkahuyang sa pagtuo sa mga tinun-an ni Kristo sa pagtuo sa probidensya sa Dios. Mudangat na kita sa unang punto, ang kahibulungang pamaagi sa Dios sa pagpakgang sa mga laraw sa daotang mga tawo. Atong basahon ug usab ang bersikulo 6. Ang giingon diri, nianang gabii sa dayon na siyang itugyan ni Herodes ngadto sa katawhan, natulog si Pedro nga gitaliwad-an og duha ka gwardya. Gigapos siya duha ka kadena ug gibantayan sa mga gwardya ang ganghaan sa prisuhan. Wala sa hunahuna ni Herodes, mga kahigalaan, nga mamasin na lang. Naniguro gayod siya nga dili makaikya si Pedro. Mao nga iyang gipagapos ang mga kamot ni Pedro. Ang iyang wala nga kamot gipusas sa tuo nga kamot sa unang sundalo. Ug ang iyang tuo nga kamot gipusas sa wala nga kamot sa ikaduha nga sundalo. Mao nga sa oras sa iyang pagtulog, natulog siya nga gipatung-an sa duha ka mga sundalo. Ug dugang pa, aduna pay mga gwardya nga nagbantay sa ganghaan sa bilangguan. So kung atong hunahunaon kini mga kahigalaan, wala gayoy paglaom si Pedro nga makaikyas. Gawas na lang kung mulihok ang gamhanang mga kamot sa Dios. Karon adunay mga panahon nga kitang mga Kristohanon nagatubang usab og hopeless or wala nay paglaom nga mga sitwasyon. Mga sitwasyon nga murag wala nay kaikiyasan. Sa mga kahimtang nga ingon ni ana, mga kaigsuunan sa pagtuo, kinahanglang dili kita mawad-an og paglaom tungod kay sumala sa atong makita unya sa kaso ni Pedro, makahimo ang Dios sa pagpakgang bisan pa sa pinakakatapusan nga minuto. Ayaw kalimti mga kahigalaan nga niining taknaa, si Pedro hapit ng pagapatyo ni Herodes. But as we shall see, milihok ang Dios ni adtong nawala na ang tanang paglaom nga makaikyas pa si Pedro. Mao nga napakgang ang daotang plano ni Herodes. Paminawa ang giingon sa bersikulo 7. Ug sa kalit mitungha ang usa ka anghel sa Ginoo ug may kahayag nga midan-ag sa bilangguan. Unya giyog-giyog sa anghel ang abaga ni Pedro, gipukaw siya og giingnan, bangon dayon. Ug diha-diha nangatangtang ang kadena sa iyang kamot. Wala naghatag og hint kini nga bersikulo mga kahigalaan nga ang mga sundalo nga gipusas sa mga kamot ni Pedro nakamata ni adtong nagpakita ang anghel sa Dios.
Nagtuo ko nga nahinanok gayud sila og katulog bisan pa sa kahayag sa anghel didto sa selda nga gipresuhan ni Pedro. Basin og confident ra sila kaayo sa ilang mga pagpaningkamot nga dili gayud makaikya si Pedro. Mao nga natulog sila nga wala gayoy kabalaka nga adunay musulong aron sa pagpahiling kawas kang Pedro. Apan wala lang sila masayod nga aduna di ay milagro nga mahitabo samtang nangatulog sila. Mitungha ang anghel sa Dios ug gipukaw si Pedro ug ang mga kadena natangtang bisag hugot kaayo kadtong gisirado. Unsa man kaha ang hunahuna ni Pedro ni adtong taknaa? Atong paminawon ang bersikulo 8 hangtod sa 9. Ang giingon diri, unya ang anghel miingon kaniya, ayuhag sulob ang imong biste ug pagsandalyas. Gituman kini ni Pedro ug ang anghel miingon, pagkupo ug sunod kanako. Misunod si Pedro kaniya pagula sa bilangguan. Apan wala siya masayod kung tinuod bagayod ang gibuhat sa anghel, kay abi niyag nakakita lang siyag pananawon. Adunay mga panahon, mga kaigsuunan, nga murag dili ta makatuo sa probidensya sa Dios. Tungod kay limitado lamang ang atong pananaw. Insakto gayud kaayo si William Cooper. Niadtong misulat siya og awit nga nagaingon, God moves in a mysterious way, His wonders to perform. Ang giingon sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 8 hangtod sa 9, ang giingon diri, kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay sama nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Dalaygon kaayo ang atong Ginoo. Sunod, bersikulo 10, ang giingon diri, miagi sila sa unang mga gwardya ug unya sa ikaduha ug nahiabot sila sa ganghaang puthaw nga padulong sa syudad. Ang ganghaan naabli lag-iya ug nagula sila subay sa usa ka dalan ug ang anghel kalit nga mibiya kang Pedro. Alang sa mga madudahon, kining giingon diri nga ang puthaw nga pultahan nga miabli lang og iya alang kang Pedro ug sa anghel dili katuuhan. Apan aduna bay malisod nga butang alang sa Ginoo? Aduna bay lisod nga butang alang sa Dios? Kung ang mga nagbuhat og mga pelikula makamugna og konsepto nga ang mga butang manglupad og mapalihok sa mga supernatural powers, samot na ang Ginoo. Ang mabuhat lamang sa mga direktor sa pelikula, camera trick lang. Apan ang Dios aktual gayud nga makabuhat og milagro sama sa pultahan nga puthaw sa atong teksto nga miabli lang og iyaha. So ang imagination sa mga tao aktual nga mabuhat sa Ginoo. Katong pagkagapos ni Pedro nga gitaliwad-an og duha ka mga sundalo, unya gipabantayan pagayod og lain pang 14 ka mga sundalo aron dili gayud makaikyas. Pwede natong maitandi sa kahimtang sa mga magtutuo niadtong wala pa sila makabig kang Kristo. Ngano man, unsa man di ay ang ilang kahimtang sa una? Ang tubag, mga kahigalaan, mga ginapo sila sa kasalanan. Gigapo sila ni Satanas. Muna giingon sa Biblia, gibilanggo sila og duro, ug naniguro gayud si Satanas nga dili sila makagawas. Ulipon sila sa nagkalain-laing mga bisyo, pagdumot, kasina, kaulag, ug uban pang mga kasalanan. Naagyoy daghan kanila nga kung tan-awon sa panggawas, murag wala na gayoy paglaom pa nga mabag-o. Apan kahibulungan kaayo ang gibuhat sa Dios, pinaagi sa iyang grasya o gahom, milihok ang balaang espiritu ug gitandog ang ilang kasing-kasing ug sila naghinulsol, mibiya sa kasalanan ug misunod kang Hesus. Pinasaylo na sila pinaagi sa balaang dugo ni Hesus nga maoy naghugas sa tanan nilang mga kasalanan. Ang giingon sa Hub kapitulo 5 bersikulo 12, ang giingon dire, gipakyas sa Dios ang mga laraw sa mga dautan,
busa dili sila mulampos. Ug dugang pa ang Salmo 33 bersikulo 10 nagaingon, gikawang sa Ginoo ang laraw sa mga nasod, gipakyas niya ang katuyuan sa mga katawhan. Busa sa atong teksto karon, milagroso kaayo nga gipakyas sa Ginoo ang plano ni Haring Herodes ug ang dautan nga gipangandoy sa mga Hudiyo nga mamatay si Pedro. Dili na gayud maihap ang pagpakyas sa Ginoo sa mga laraw ni Satanas. Nahinumduman ninyo si Haman nga naglaraw nga patyon ang tanang mga Hudiyo. Unsa may nahitabo? Siya maoy naunay sa iyang paun. Si Haring Balak usab, gisuhulan niya si Balaam aron tungluhon ang mga Israelita. Apan imbis nga tunglo ang migawa sa baba ni Balaam, panalangin naman hinuon alang sa mga Israelita. Tun-i ang kasaysayan sa pagtubo sa Ginoo sa mga katawhan, ug dili gayud ikaw maglisod igsuon ug conclude nga ang Dios nagpakyas gayud sa mga laraw sa mga dautan. Sa libro sa mga buhat, ang kagamhanan nga awtoridad sa mga Hudiyo maoy nangunay og luto sa iglesia sa Dios aron pugngan kini sa pagsabwag sa ebanghelyo. Apan ang paglutos nakapaaghat naman hinuon sa mga katawhan sa Dios sa pagkugi sa pagwali sa ebanghelyo imbis nga makapahilom kanila. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Ug labaw sa tanan, mga kahigalaan, ayaw ninyo og kalimti kung giunsa pagpakyas sa kamatayon ni Kristo ang daotang laraw ni Satanas. Nagtuo si Satanas nga napildi niya si Jesus niadtong nagmalampuson siya sa pagpapatay kang Jesus didto sa krus. Apan wala lang siya masayod nga ang resulta sa iyang laraw mao naman hinuon ang nakapahagba kaniya. Kini tungod kay ang kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo mao ang nagbayad sa tanang silot sa mga sala sa katawhan nga mutuo ug musalig kaniya. Ang dugo ni Jesus maoy basihan sa kapasayloan sa mga sala sa mga katawhan sa Dios. Apan dili pa kana mao ang final nga pagkapildi ni Satanas, mga kahigalaan, tungod kay atong mabasa sa Biblia nga sa adlaw sa paghukom, si Satanas ug ang iyang mga sumusunod musulay pa og pakigsangka batok kang Kristo. Apan dili siya makadaog. Nianang adlaw si Satanas ug ang tanang mga sumusunod kaniya sa tanang mga katuigan malaglag gayod hangtod sa kahangturan. Nagmalampuson sila sa pagpalansang kang Kristo sa una, nagmalampuson usab sila sa pagpapatay sa daghang mga magwalali ni Kristo. Apan ni adtong adlaw sa adlaw sa paghukom, si Kristo nga ilang gisalikway maoy mupalayas kanila ug mutambog kanila didto sa dagat sa kalayo sa impyerno. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang pagkahuyang sa pagtuo sa mga tinun-an ni Kristo sa pagtuo sa probidensya sa Dios. Paminaw nato ang giingon sa bersikulo 12, ang giingon dire, sa pagkamatngon ni Pedro sa tinuod nga nahitabo kaniya, miadto siya sa balay ni Maria nga inahan ni Juan nga ginganlan usab og Marcos. Daghan ang mga tawo nga nagkatigom didto og nagampo. Ang mga magtotoo nga nagkatigom sa balay ni Maria nga inahan ni Juan, walay mga literal nga armas aron pagasuklan ang pagpanglutos ni Herodes, mga kahigalaan. Ang panaduna sila'y mas kusgan nga armas, ang armas sa pagampo. Gamhanan ang mga pagampo, igsuon, tungod kay sa mga pagampo ang Dios magapanglihok. Atong basahon ang bersikulo 13 ug 14, ang giingon diri, mituktok si Pedro sa pultahan sa ganghaan ug si Roda nga sulugoon maoy miadto aron pag-abli. Nailhan niya ang tingog ni Pedro, apan tungod sa iyang kalipay midagan siya balik sa sulod nga wala kaablihi ang pultahan ug gipahibalo niya nga si Pedro atua sa gawas.
Adunay mga panahon, mga kahigalaan nga ang yanong mga sulugoon sa Dios mao ang mahatagan og pribilehiyo nga mao'y pinakauna nga masayod sa maayong balita gikan sa Ginoo. Sa nahitabo sa atong teksto karon, usa ka katabang nga babayi nga ginganlag Roda ang nakadawat sa pabor nga pinakaunang masayod mahitungod sa maayong balita sa kagawasan ni Pedro. Di ba maupod ni ang nahitabo ni adtong natawo si Kristo dito sa Bethlehem? Ang maayong balita sa pagkatawo sa manluluwas, wala na dawat og una sa mga hari, prinsipe, maharlika, ug uban pang mga inilang mga katawhan, kundili sa mga yanong magbalantay sa mga karnero. Sila ang pinakaunang nakadawat sa maayong balita, nakasaksi sa nilibong mga anghel nga nag-awitan sa kalangitan ug nakaduaw sa manluluwas nga gipahiluna didto sa pasungan sa mga hayop. Apan susama kang Pedro nga wala makatuo nga tinuod gayo di ay ang nahitabo kaniya nga kagawasan, kining mga kaigsuunan nga nagkatigom sa mga pagampo, wala usab makatuo dayon sa nahitabong kagawasan ni Pedro. Ngano man kaha, di ba nagampo man sila alang kang Pedro? Apan nganong mura man og mibalibad sila sa pagtuo nga gitubag na di ay sa Dios ang ilang mga pagampo. Nagpakita lang kini mga kaigsuunan nga makasinati gihapon og kahuyangon sa pagtuo ang mga katawhan sa Dios. Ug nagpakita usab kini nga ang kaayuhan sa iglesia wala nagaagad sa huyang nga pagtuo sa mga katawhan sa Dios, kundili sa pagkamatinud-anon sa atong Dios sa pag-atiman niya sa iyang iglesia. Niadtong gitaho ni Roda ngadto sa mga Kristohanon nga nagampo nga si Pedro nagtuktok sa gawa sa balay nga ilang gitiguman. Andam sila nga nagbungat og mga pangaghap. Ang uban kanila miingon nga anghel to ni Pedro. Pero wala gyoy bisag usa kanila nga miingon nga gitubag na gayod sa Dios ang ilang mga pagampo. Mga kaigsuunan diha sa pagtuo nga ang Dios miinat sa iyang mga kamot aron luwason kadtong mga huyang ug madudahon nga mga tawo, nakabase lamang gayod sa grasya sa Dios ug dili sa huyang nga pagtuo sa mga katawhan niya. Ug wala baya pud tay kalainan ni adtong mga tawhana kung pamalandungan nato ang atong kaugalingon. Daghang mga higayon nga klaro na kaayo nga gitubag sa Ginoo ang atong mga pagampo. Apan nagmadudahon pagihapon kita sa atong mga kasing-kasing sa tubag sa Dios. Hinaot nga tabangan ta sa Dios sa atong pagka dili matinuuhon. Nakita nato diri nga mausahay ang atong pagtuo huyang gayod. Kung ato kining i-apply sa doktrina sa kasiguruhan sa kaluwasan, tanang mga Kristohanon nakasinati gayod og struggles mahitungod niini. Tinuod nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya sa Dios diha kang Hesukristo. Tinuod nga ang dugo lamang ni Jesus ang bayad sa kinatibuk ang silot sa atong mga sala. Tinuod usab nga kung ibutang nato ang atong pagtuo kang Jesus, ingon nga atong bugtong Dios ug manluluwas, luwas na gayud kita. Apan tinuod usab nga ang mga anaa kang Kristo nahimong bag-o na nga binuhat. Mamunga gayod siya og pagkabalaan sa iyang kinabuhi. Ang atong kaluwasan, mga kaigsuunan, mapamatud-an pinaagi sa atong maayong buhat. Kung dili kini makita sa usa ka professing Christian, bisan pagmuingon siya nga gidawat na niya si Kristo, wala ra gihapon kini kwenta tubangan sa Ginoo, tungod kay ang tinuod nga luwas gihatagan og bag-o na nga kasing-kasing, ug kini nga bag-ong kasing-kasing mamunga gayod og pagkabalaan. Igsuon, kung nagduda ka sa imong kaluwasan, pangutan ang imong kaugalingon, may pakabana ka ba alang sa imong pagkabalaan? Gikaguol na ba nimo kung ikaw mahulog sa sala? Ilhanan ka na igsuon nga aduna ka na'y bag-o nga kasing-kasing, tungod kay ang dili tinuod nga luwas nagpabilin nga
nahigugma sa sala. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Atong obserbahan ang reaksyon ni Haring Herodes. Imbis nga maghinulsol siya og mutuo sa gahom ni Hesukristo, iya naman hinuong gipapatay ang mga gwardya nga nagbantay kang Pedro. Nagpabiling gahi ang iyang kasing-kasing. Higala, kung ang usa ka tawo nakadecide na gayod sa iyang kasing-kasing nga mubalibad kang Kristo, bisan pag makasaksi siya og pulo kalibo ka mga milagro, magdumili lang gihapon siya sa pagtuo ug pagpasakop kang Kristo. Hinaot nga tandugon sa Ginoo ang imong kasing-kasing karon, higala, aron ikaw maghinulsol sa imong mga sala ug musalig kang Hesukristo alang sa imong kapasayloan ug kaluwasan. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw niining atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon, dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at tawang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Mga igsoon, huna-hunaa kung unsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Sumala sa kalibutanong sukdanan, pipilara kaninyo ang maalamon, gamhanan o tinamud sa katilingban. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga maalamon, ug gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Gipili sa Dios ang mga sinalikway ug mga tinamay niining kalibutana, ug ang gipakawalay bili sa mga tao aron paghimong walay kapuslanan niadtong mga butang nga giisip nilang mahinungdanon, aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.